Taliwala sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, magpabilin gihapon ang plitihan sa mga pampublikong sakyanan sumala sa LTFRB 11. Ani ang report ni John D. Esteban. 20 katuig na nga namasada isip taxi driver si Eliodoro sa Davao City. Iyang gikagulan nga mapugos siyang muundang sa pagpamasada, ugaling magpadayon ang pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Maglisod na daw siya sa pagpaigo sa iyang kita alang sa panginahanglan sa iyang pamilya. Busa, hangyo niya. Ang may tag mo kuan mo taas ang mong pamasay sa mga taxi driver. Kay lisod na kayo, kay mahal na kayo ang gasolina. Mao na panawagan ako sa gobyerno. Kini usab ang hangyo sa mga jeepney drivers tungod sa kamahal sa presyo sa lana. Gani sunod semana 8 ngadto sa 12 pesos kada litro ang isa ka napod sa presyo. Pipila na ka transport groups ang nag-file og petisyon sa Central Office sa LTFRB. Hinuon, dinhi sa Davao Region, wala pa'y nag-file og petisyon bahin niini. Sa karon, nagpabilig 9 pesos ang minimum nga pamasahe sa jeep. Sumala sa LTFRB 11, ugaling maningil og sobra mga driver, ireklamo gilayon sa ilang buhatan. If it is a possibility that you can take a picture of the driver, no? Paspas ang atong aksyon sa atong legal team, sir, sa aning mga butanga kay di nato gusto ang akong kamanduan di gyud mahimo nga manglamang tarong panahon na kay kitang tanan naglisod. Hinuon karong Marso 15, nakatakdang i-distribute sa gobyerno ang 6,500 pesos nga kantidad sa ayuda sa matag PUV driver, pinaagi sa fuel card o voucher. Fuel subsidy 3, apil na dinhi ang taxi, apil na diri ang pedicab, apil na diri ang kaning mga delivery denominations, no? Kaning apil na pud ang atong PUB, public utility buses. Ang budget ani sa kinatibuk ang Pilipinas is 2.5 billion pesos. Samtang 700 pa ka mga benepisyaryo ang wala para kakuha sa second tranche sa fuel subsidy. Busa ilang gipanawagan nga ilaha na kining i-claim. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.